Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Babay, Papa. Kay mangita. Ang lang. Na, may rason. Rason? Wala, di ka kay balo. Ha? Ang, hala, patay. Nalikas mo kung baba. Kay unsa may rason na yapyot? Ah, Unsa noy? Gusto ko may bao. Ha? Unsa ba? joke. Joke, ay. Joke! Unsa joke noy? Wala ka kasabot og joke. Komedya ba? Wala din at inyong leksyon sa eskwelahan. Do? Sulti Ha? bitaw noy eh. Unsa ba tay rason na butan guys dito grigi na mo? Ah, akong bata. Uy, Sino ba? pasultihon mo dito. Noy, Noy. Ikaw duduta ka. Wala gina ikaw kahibaw ka. Suod kahit papa ni mo Prancing o si Tito ni mo Grigi. oh, Kalimot ka na dong. ha? Si Gabay ang ilong niya. Suod kayo papa ni mo Prancing o si Dong Grigi. Balo lamang ka kung kinsa na nilang duhag tinuod yung lalaki. Oy! O pure sad nga bayo. Sabado noy eh. Minuha man lang imo. Yapyot. Unsay binuang manawa? Ang nga suod man gyud nagtinuod si Dong Grigi o papa ni mo Prancing. Wala di ka kamalo nga sukat pa sa mga estudyante pa na ang ilag yung kasuodong. Ha? Wala di ka kasultian na papa ni mo Prancing. Siya ro po ka, oy. Ambot dara nimo na yapyot eh. Naglibog na ko ba? Sa ay, mamiya ka magbuhi dong. Patog na ko to squat to ni Dayman soy. Oh, may pa. Ay, ako ni dudot, oy. Kamao sa ni mo baling-baling kung istorya ni bataan, ha? Japit, yun baligas ang ako, ba, oy. Matikaan yung tunggrong rigi, ani, oy. Paita. Pastilan. Ay, Tito Grigi! Uy, Ko, unsa to isang pito mo ko? at Tito, ang anom day dong. Nagkuguon tanong mo nga ka, mura imo. Ayaw tao dong. Ano magtito ka man kuno nako? Alang-alang, lalaki mo ka. Parehas ko nilang miles og dudot. Magtito manimo. Aw, kung na babae pa ka, di... Sali, itawag ko bagay dong. Unsa imong itawag na kog na babae pa ko? O kung mabaye, tite. Gago. Nabaguan ko ni mo rondong grigida. Dili tite. Dili daw kay matangkaguan ko ni mo. May kanibaw ka. Salapit yung sulti. Bitaw daw. Tinarong ba? Ngutanan ko ni mo, tinarong ba? Pero sa ka man mahimong tarong apyot. Ha? Kapulos ka man lang yung hinanggaw. Panagsa ko dong, panalagsa. Usahay, o parehas karon dili ko hanggaw. Hanggaw? Kabausan ko dong na, bitaw dong. Kinig ako ba? Kinig ato, no? Tinarong niya pangutanan ni mo dong. May naobserbaran lagi ko dong. Ay, tubaga po lamang ko. Unsa man na? Lahi lagi ka karon daw. Kalit mo, misanag, nagahayag mag imong langit dong. Yabag ka man apyot. Abi man ako nagtinarong ka na gyud. Komedya to dong ay. Pero kaya ako iputanan ni mo ba? Tinarong yun eh. Pero, ay, pala, magkasuko ha?
Sige, unsa ba na? Dako lagi kayo kakaro kausaban dong. Kay so kung tan-awin mo na. Gihuwasan ka kayo dayon sa imong ingon nga katubang giinom mong bino ganiya dito balay. Dito ako nag-unsay imong ipangutana, Apyot, eh. Aron nga, mahuman na ta. At dili ba nung ba malipayo lagi karon kaayo do. Why man? Dako yung kayo kalainan nga sa nangaging mga gayon nga magkita mo sa Corina, no? Why man dong? Ha? Why man dong gagay? In my life. Karoon lang ako. Ako mo kantang trumpay. Bilagro kayo kung naminaw kas kanta ni mga auto dong. Dilim kinunta kaingon ani no? Salam tunod kayo mong pahiyom dong. Mura makang nakagurdo. Nalipay na ko, Apyot. Kaya may kausaban na tinagda ni Corina nga rin ako. Oh! Yamat natin! Tinood ka dong! Huwag ka magkabatay kung siya ang misulti. Tinood. Uy, hulo! Maudi. Ikaw ginawa. Kamao ko yun ha. Ayaw kang kaya mo diskarte sa. Nagsabot ka ba kung sa ibota kung ipasabot, Apyot? Nga may katawa ka man. Wala bitaw na. Hanggaw. Pasabta ko doon ba? O sa in English pa. Let me explain. Ay, ni mo, Apyot. Ang buot kong ipasabot, namatikdan ako nga maayon ang tinagda ni Corina din ako. Dili samas ng aging mga higayon. Wow! Mao ba dong? Nga, sa ato pa. Napanglantawan ko na, Apyot, ang umaabot namo ni Corina. Saan? Napanglantawan ko na. Oh. Uy. Pastilan. Nakatuog day kong nag-ubo din ni sila misa. Naminho din rin nga akong mga tilog kamot. Oh, unsa na maglalong orasa? Oh. Alaw na pasado na des kadlaon. Hapit ang alas 2. Oh. May message. Gikan ni Greggy. Ako basahon. Oh, mga 15 minutes na kapindianing mong message. Oh. Okay ko no sila sa Corina. Dudot og miles dito sa amo. Human kini susihan ni Apyot dito. Oh, mao ba? Kung mao, salamat. Salamat taon kay nimo Ginoo. Wawa nimo sila dito pasagdi. Ngay mo gid silang giubanan. Replyan ako sa Gregi. Wa na siya mag-online pero nakasiguro kung iyang mabasa ning akong reply ug mas muntag. Nahinano kayo si Dudot ug mamatan siya nga natuod din sa private room ning ospital. Pero ako, wa pagit makatuog. Gibati kog duka ganihang mga alas 11 sa gabi. Pero karon nga alas 2 na pasado. Wa na gyud ko batia pa og duka. Kay wa mawa sa kong unahuna si Greggy. Di ko agayang makunaw na niya. Dili. Pero nga nga ingon og sa nausap na ang akong pagtanaw niya. Murag kalit lang ni kaan ang akong pagpati kadto niya. Dili. Di ko angayang mupati ingon ini. Dili. Si Miles? Di ako? Diyos ko! Miles! Miles! And
And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!